Nailhan na kadtong patayng lawas nga nakitaan sa kadagatan sa Mandaue City. Nasayran nga taga Lapu-Lapu di ay ug naapektuhan tungod sa dagkong bawd. Ang report ni Nico Sereno. Nakitaan ang patayng lawas nga naglutaw-lutaw sa kadagatan sa Looc, Mandaue City. Distansya pa kini gikan sa mama sa bahin sa Uwano Wharf maong nitawag sa taga Coast Guard aron makuha ang namatay. Pinaagi sa pamilya, giilang namatay nga si Mario Bering Garcia, 47 anyos, taga Babag, Lapu-Lapu City. Katapusan siyang nakitaan ni atong Domingo human maligo sa dagat sa may barangay Kanhulaw. Nakitaan pa kuno kining mikamay-kamay ug nagpakitabang. Gisuwayan sa pamilya sa pag-rescue apan tungod sa dagkong bawd naglisod sila. Mga 1 kilometer pa daw napasa tungag jud sa dagat. So kuan diri sa mga Coast Guard ipaduso ba sa daplin. Ang alin sa iya nga nag-inom daw to sila nga naligo. So murag nakainom, di pud ko makaingon nga hubog. Subay niini, dunay pahimangno ang kapulisan labi na sa pagkaligo sa dagat karong panahona. Kung maligo man, siguraduhon lang na ang atuang panglawas is na sakto jud healthy ta nga watay gipamati unya kung maginom-inom ta ikaw na lang natpud nato nga dita mo palayo. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.